Ang mga korte nangita og kabalhinan usa sa gilaraw nga temporaryong butangan sa mga korte mao ang Camp Lapu-Lapu sa Barangay Lahog. Nangita usab sila og building nga mahimong abangan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Tungod sa naan kung kadaot sa Palace of Justice sa Linog sa miaging semana, sa parking lot gipadayon sa mga korte ang ilang mga transaksyon. Dini sa kilid mi pahimutang og assistance desk ang Public Attorney's Office. Naglumbay og naghuot usab ang mga lamisa sa regional trial courts. Wa pa nung malinga sa mga court employees ang hulga sa pag-uwan aron mapadayon ang ilang serbisyo. Ang pagpadayon sa ilang operasyon gilatid sa memorandum nga gilawatan ni Regional Trial Court Executive Judge Soliver Peras kagahapon. O sa skeletal force ang gibilin sa matag korte. So I think this is right, pero kinanglan nila sa butang agatop. Mag-uwan, mga tikalbong sana sila padong. Na ngayon nag-tense ang mga huwes sa Cebu City Hall isip panagang sa init ug uwan. Inisyal nga plano sa mga huwes ang pagbalin sa ilang opisina sa Camp Lapu-Lapu sa Barangay Lahog. Gitununusab nila ang pag-abang og building. Ang abangan sa building, abagahon sa Department of Justice. Kasi kung nakinig daw ang building na pwede kami ma-relocate dito, tawagan itong tag-iya para mo-submit siya diri o kuan. Proposal. I will submit Supreme Court. Right now, we have to sit down together kay murag gahapon kung saan ni nato na kuan na mun ang gravity sa court bitaw. We have to help the courts. Ryan Sorote, News 5. Tungod sa padayong aftershocks nga nasinati sa Sugbo, Bohol, daghang mga tao ang mireklamong kanunay silang malipong. Dunay katinawan ini ang Regional Director sa Department of Health, Region 7, King Perez, Sugin Limi. Gawa sa kakulba nga nasinati sa kadaghanan tungod sa aftershocks, dunay ubang tao nga daling malipong. Matod sa Department of Health Region 7 nga dunay mga tao nga sensitibo gyud sa pag-uyog tungod sa linog. Lakip na niini ang mga tao nga dunay motion sickness o lipungon. Duna say pipila ka mga tao nga nag-antos og Meniere's disease. Diin labing sensitibo ang ilang middle ear nga mao'y hinungdan nga mawala ang equilibrium o balanse sa usa ka tawo. Lakip sa mga sintomas niini ang pagkalipong, tinnitus kon pagtuo nga nakadungog og bagting sa dunggan bisag wala, migraine ug temporaryo ngadto na sa permanenteng pagkabungol. Doon ay problema sa balance and sa atong defense mechanism ug response mechanism sa body. Lakip sa mga angay buhaton sa mga daling malipong atol sa aftershocks mao pagpabilin nga kalma, kinahanglan mulingkod lang, magpabilin sud sa panimalay ug dili kayo maglihok-lihok atol sa linog ug kon kinahanglan moinom og tambal aron mawa ang kalipong. In these cases, we advise people to sit down, relax, pahuway lang in a while so that they will at least stabilize the balance mechanism and response ng body. Gipasalig sab ni Bernadas nga dunay psychosocial support nga ihatag ang mga psychologists gikan sa National Center for Mental Health alang sa mga apektado tungod sa linog sa lalawigan sa Bohol. This feeling of insecurities, apprehensions are best dealt with psychosocial support. King Perez, News 5. Financial assistance alang sa mga biktima sa linog gipadangat na sa National Disaster Risk Reduction and Management Council pinagi sa buhatan sa Civil Defense dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Miabot na og 177 ang namatay, 511 ang nasamdan ug 11 pa ang kasamtangang gipangita sa lalawigan sa Bohol human gitay og sa 7.2 magnitude nga linog. Usa ka semana na ang nakalabay. Sa labing ulahing talaan sa OCD7 alas 9 kagabi, moabot na og 190 ang patay ug 604 ang naangol. Lakip na sa mga biktima gikan sa dakbayan og lalawigan sa Sugbo. Matud sa buhatan sa Civil Defense dinhi sa Region 7, mas daghan ang namatay sa lungsod sa Loon, diin moabot og 54 ka tawo. Posibleng musaka ang gidaghanon sa mga namatay kay padayon pa ang retrieval operations. Wala ta kay balo kaning missing ba
patay na ba ni siya or buhi pa ba ni siya. Once na ma-retrieve na ni sila, assume na ito nga napatay na sila nga rin mga missing. So, posible musaka ang ato ang mga patay. Dugang sa OCD7 nga dunay gipahigayong pagpanghatag nga financial assistance ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ngadto sa mga tagtungod sa mga namatay. 10,000 kada isa sa patay, unya 5,000 sa mga injured. Oo. Si Director Morante o ang mga staff sa Office of Civil Defense tuwa karon nagpahigayon sa distribution. Ang distribution nato sir per municipality. Makuha nila kini sa munisipyo sa matag lungsod, diin didto kini gi-turn over sa OCD. Amo lang sang giawhag ang ato ang mga taga-munisipyo. Ila ipahigayon karon ang mga papeles para mahapsay lang. Iandam lang yun nila ang ilahang death certificate, ang ilahang proof of filial relationship as a beneficiary. Unya, kung doon na tayo certification sa barangay, nga taga-diha gyud siya anang barangaya, anang munisipyo ha, para mahapsay ang ato ang pag-distribute sa financial assistance. Of course, Ray Pasaporte, News 5. Adunay 4.5 billion pesos nga pundo ang Pag-ibig Fund alang sa calamity loan. Gipahibaw sa Pag-ibig nga ang ilang mga sakop nga naapektuhan sa linog mahimong maka-avail sa loan gikan sa maong ahensya. 18,000 pesos ang labing dako nga kantidad nga mahimong mahuwaman sa usa ka membro, kinsa pabayron sa og interest nga 5.95% per annum. Lakip sa mga requirements sa calamity loan ang duha ka ID, latest payslip o accomplished nga form. Kinahanglan sab nga magparehistro ang membro sa online website sa Pag-ibig. Gipatuman usab nila ang housing loan moratorium ug mahimong dili usab mobayad sa ilang loan ang membro sud sa 3 ka buwan. Samtang pag-accomplish sa moratorium form o pagpakita og mga hulagway sa naguba nga pinamalay ang requirements sa housing loan moratorium. Dili sa bayad no sa ilang housing loan amortization. So far we received 2 applications. Usa sa mga aktibong mipadangat o hinabang alang sa mga kapatid natong mga bulanon nga grabing apektado sa linog mao ang Alagang Kapatid Foundation ug Smart PLDT Foundation subay sa programang Tulong Kapatid. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagtinabangay kini mga volunteers ug mga empleyado sa Smart ug PLDT sa pag-repack sa mga relief goods alang sa mga biktima sa linog sa lalawigan sa Bohol. Makapahimus niini ang 4,000 ka mga residente sa lungsod sa Luon, Bohol, gilauman nga maabot kini ugma sa maong lugar. Mao ni siya ang hinabang gikan sa Tulong Kapatid, PLDT Smart Foundation, Alagang Kapatid of TV5, and One Meralco Foundation. So nag-andam ta karon og 4,000 ka relief bags nga ang sulod niini na atay rice, canned goods, water, biscuits, and noodles para sa ato ang mga igsuon dito sa Luon. So, gingong misugyot ang mayor sa lungsod sa Luon nga ihatag ang relief goods sa 22 pa ka mga barangay nga hangtod karon wa pa maabti og hinabang tungod sa kalayo sa maong mga dapit. Mga bukid-bukid na ni, oo, katuning mga wala pagid kaayo na abtan sa mga hinabang as of karon. So mo ni atong ihatag hopefully sa Wednesday ma-turn over ni nato didto og maapod-apod na gid nato sa itong mga kaigsuonan nga naa sa Luon and biktima sa earthquake. Una nang nagpada og usa ka gatos ka libong pinutos nga hinabang ang Smart Foundation subay sa programang Tulong Kapatid. I-turn over nato dito sa Cebu sa Bohol Province. Ni adtong Sabado. Pag college days na mo, naka-attend na mi sa mo ang kanang volunteers gani sa atong mga bagyo. So karon nanapod may likuan lagi nahitabod sa Bohol. So volunteer na ko. So may manguni makatabang ta. Ray Pasaporte, News 5. Mactan Sub-Court Collector Paul Alcazaren milingkod na usab isip OIC District Collector sa Port of Cebu. Gidinay sa korte ang preliminary injunction nga gifile sa mga collectors 5 and 6 sa Bureau of Customs batok sa pag-reassign kanila sa bagong buhatan ubos sa Department of Finance. King Perez, Sugin Limi. The Commissioner
Customs last Friday openly declared in the presence of all the other collectors during the command conference that I am the OIC here. Kini ang pamahayag ni Attorney Lourdes Mangawang kaniadto dihang iyang gibarugan nga siya ang dunay katungod nga mulingkod isip kolektor. Apan karong adlaw, gipahibaw ni Mactan Airport Subport Customs Collector Attorney Paul Alcazaren nga siya ang mulingkod karon isip Customs District Collector sa Sugbo. Kini human gideny sa Manila Regional Trial Court ang preliminary injunction sa pagpatuman sa Customs Personnel Order 189 o ang pagpabalhin sa mga collectors 5 and 6 ngadto sa Customs Policy and Research Office sa Department of Finance kon DOF. Ang maong order subay sa gihimong reforma sa Bureau of Customs. Nakalingkod na unta isip pangu sa buhatan si Deputy Collector for Assessment Attorney Lourdes Mangawang tungod kay siya ang dunay labing taas nga ranggo sa Customs Cebu tungod sa iyang pagka-Collector 5. Samtang si Alcazaren usa lang ka Collector 3. Mato ni Alcazaren nga effective gihapon ang memorandum nga gipirmahan ni Customs Commissioner Rufy Biazon. Ni-expire na ang 20 kaadlaw nga temporary restraining order nga nagpugong sa pag-reassign kanila gumikan sa revamp sa Bureau of Customs. Gani, mi giveaway lang siya kang Mangawang samtang epektibo pa ang TRO. I am going back to report considering that si Collector Mangawang supposed to be siya nag-handle sa port will now be reporting to the Department of Finance. Sa usa ka text message, gipasabot ni Mangawang nga girespetaran niya ang desisyon sa korte pag-deny nga babagan ng ilang pagbalhin. King Perez, News 5.